big fight. Line in palakpakan. I accept that. Nalambigit ko sa relasyon nga bawal. I accept that I am involved. The relationship is do not enter. Bawal ba? Bawal musulod. Bawal. Do not. Itago na ko sa pangalang Aliyah. In the back of Goldberg. Just call me Aliyah. Nagkauyab mi ni Maki. I have a boyfriend, Maki. Sulod sa unom kabuan. Inside of the refrigerator. One month. 1 month plus 5 equals 6 months. Nakabaton mi og unom kamansari. Yes, I have 6 months mansari. Ang tinuod, doon na kapuyo si Maki. Apan wa pa sila makasal. The person very sensitive and very, living partner. Apan doon na sila usa ka buok anak. What? Batuli, batisot. They have 1 children. Sa ikaunom na mga mansari. Yes, under the circumstances, 6 months mansari. Giregaluhan ako siya og brief. I buy a brief and I'll give him. Og dinhi na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Salamat. And it is a story in the second my life. Kumusta?
lang, dear. Ikaw. Ganahan lagi ko ni mo. Pinaturtulnek na lagi ng imong kuhan ron, dear. Kasi natulog ako kang tulog, dear. Kasi ko lang. Dyan pa. Ay, di, sensya na nadugay ko gani sa imo, kay gihatod pa na akong bata sa eskwelahan. Okay ra, oy. Sagot mo kuhan na, dear. Nagkaon na ka, dear? Umana, busog ko na maahaw midaan bago ko ni anhidring. Grabe, bisa ko kaon ako sa gamay good. Naman ko ikuan diri o kanang kaning itlog nga na ikuan tinapa. Sige lang kay naghukad po sila ni ganiha, namahaw po ko, gipamahaw po na ako siya. Mau ba? Dahil na sa nimo Ayaw ko, balo na ka. Alangan na magdi ko mamahaw dito nga. Kapuyo, bayan ako na. Lagi, sige lang, kasawat mo ko na di. Hindi ko gusto nga misbutan na basilos na buka. Magani, hindi na tayo mag-check ka na, oy. Sige na lang ka lang, asa man kaon niya? Nakuilak ka, manang karon ko na yan. Sa di mo tuyo, ipanhin mo ko nimo. Wala na. Sa man ka, oy? Anniversary, kalimutan ka, anniversary na to, mansari na to, dear. Ay, tutuod no? Sa naman, mana siya, maglimot-limot na yun. Ay, wala man ako nagituyo. Dear, sa mga dagang kakulian, good. Tama niya, pimansari din mo. Kana lang ng kalamid na imong kuhan sa kuha. Ngilo naman kayo mansari-mansari, tiguwang na tao eh. Mana siya. Salamat na yan. Tarahon niya din. Sige na, wag yatag. Regalo. Daro ko yatag si mo. Kapalit og regalo niyo, pasensya na. Nakoy yatag ng regalo ni mo. Kanyo? Ano sabi na? Brief. Ulam sa tahan eh. Brief, bitaw na. Kung ulam ang kawan kay brief di ay. Muna na siya. Nindot ka na nga brief na bang. Gali, kumalaman ko. Side B, pwede na siya hindi magsuotol. Pwede na bulsa-bulsa. Pwede bulsa-bulsa sa bilang. Buni akong ganahan ay bulsa-bulsa nga brief. Kada, di ba? Pwede sulat Julin. Hindi, salamat kay din ha nga. Binakog kalimot ka. Pasensya na ko kay regalo. Kanina lang ko regalo ni mo. Masa man na. Wala pa. Wala gila na mo sa lipo. Hindi ka dali lang ha, manukad sa ako ha. Taysa. Una ka mo lihok diha. Masa man. Mano sa ta. Sa una. Sige. Ako una ha? Ikaw ba, Malde? Iyay ka. Nikabang man. Bedere ko, Hoy, balisingay, ha? Mga kayo. Tunga, mangga. Pumayad kay ka mo mano. Sige. Kasi kabang man na. Hayo, low. Ha? Sama na. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ano nakalaw ba? Ano siya kuntak-kuntak mo? Tigisukat mo sa osmon ako, be. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ay, sa matutawan na to? Sige lang. Ay, saksimana nga yun. Wag The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Gabi-gabihan na kadiyap kasi kauban na lang akong uyab pa. Ano ko anak mo na yung mga balay ito? Bakit di mga di ka mag-check? Ano saan mo po yung mga saban mo? Operator rin sa network? Di na gini maayon pa. Di na gini maayon eh. Arrrrrrr!
na. Bagay, wala na ba yan si Maki, dre? Si Maki boy. Mo hapit, abay binadiri ka mo sa at na. Bilin na bigyan isa ka kahon. Wagid, wala gisa niya ni dre. Sige, may sig. Sige, may text niya. Di man po siya makontak. But asa na narubihan na, Migs? Mau ba? Sabihan na, tawa na. Saan, pukbog naman siguro ni Stoyix. Ano na ako din eh. Wapa di mo suway ato sa ilang bahay, day. Usa magka-dradin pato na dito kabalo bitaw kang kulukadidang nga siya. Usa Ikaw ba? Mura man kag tiguan nga kani pagod diri. Mura kag dili nimo na binuhatan ba? Di, ang ako lamang ko, gano'ng masul-sulon man taliyan din eh. Sumilabot na to silang relasyon. Mga pila na siya kasi manawala niya ni diri. Mga duha na gid, kasmana na. Salamat kay ninyo. Mulakon ako. Pagkadali lang. Unsa man? Tagay na lang ito, dali na. Uli na dyan, manis na siya pagkadarin na yung mahubog ka. Di na ko shot mo. Di undang na ko anak. Sige na, bye. Wondering eh. Sa kanan pero wala gyud bro. Ato akong sakyan ako. Wala gyud ruta diri ba. Ano na dia? Si Maki magid niyo. Si Maki gudi ay. Hoy Maki. Mak. Mak. Magali ko. Didaka. Mak. Maki, balik din, Maki! Maki! Hoy, Mak! Tadlok man. Diri. Mak. Gawas dia kay gilibutan na ka. Gihagit to ikaw. Pagawa sa iyong langaw magitaguan. Di nagibugawas. Nakita na ko si Makpak. Dapat sa may burnal. Nagdalag papel. Nilingkod. May hangat sa yuta. May nagko sa langit. Ug nagisong. Iyang ikaw ng papel. Apa nila ako makahiwa pagduol sa taong naglingkod. Ano pa isa pang maglingkod? Ikaw pa. Ano man ka? Ha? Ano man ka? Magstorya na dito. Maglingkod ka. Ano nagadagan man ka? Ano nagadagan ka? Buigo. Dire, sila ni mo ha? Aliya, buigo. Dire ba? Ikaw, dire. Kapano ba ka? Sigong tawag di mo, sigong text mo, sigong magpunta. Merong inalaman ka, Wala akong cellphone. Unya, ako sa amin ako. Di na kaka-text ako, di lang kakato sa kong boarding house. Hindi ko ka-memorize mong number. Di ka memorize ako na, pero kung magkakasaw na, grabe kayo, ha? Aliya, tama na ang dangon na nato ni. Unsa? Tinuol ba kinako ng duhag? Ingna ko nga gabi daw ang kamakmak. Wala ko na binuang. Konsensya na ko kay Lani. Nami anak. Nukonsensya ka? Bisa tulog ko kami nakasal pero Ayoko
Ako na pagsurya. Para mo na nakaumulasyon. Ay, kung managong pag-ayon ni mo, Makmak. Unsa? Labihan ako ni mo. Inaali ka sa'yo? Silo ako pero di na natama. Pasaylo ah! Ano lang ko sa impresa ka sa'yo? Di na tama Ay, mahirap. maginilas ka rin ka gwapo, ay! Silo ako pero nakonsensya na ko. Para ako na ni Patol, di mo. Wala ka no, wala na kasi. Ikaw pa yung maging buwang, kailangan ko di mo, God. Gwapo ka, ha? Ay mabuhat niya. Bahalag di ko gapo pero di na Walain mo na ikaw, ino ka di ka gwapo. Suko mo na ikaw di na ko mo. Mamugos mo na ikaw. Ayoko ka na, Makmak. Kasabot ka, di ba? Una tani sulod ani mo relasyon. Kabalo ka nga na ko'y kalipin, na ko'y anak. Kuya kay mas ba ko di mo kalipin? Pinarong na ko kay pakaslan na nako siya. Pagkaplano sa imposible ka na kanang imong style mo. Ayun na. Bahala ka. Wala na ko. Kanang kabala ko style mo, gana style ra. Gana style. Buot mo man minuong ka. Ay, pag inilas, ay, hindi kayo gwapo. Oh, kabalo ko ana. Gwapo na ka. Kabalo ko Aliyah, dili ko gwapo. Pero, Wala, ayun mo. Inabigas ko. Wala. Ako na ilabi mo. Dili gwapo, pero patay mo kay kaskuha. Bitaw. Palo mo kay kaskuha. Ano mo mo? Sige na, kalimtin ako. Kita yung mga laki. Makmak. Yan. Hello ko, magbalik na binilanin. Magtinarong na ko sa relasyon. Magpakay ko, pakinala magpakay. Juicy kay ka, wala naman yung gwapo. Wala ka na. Ako kiron. Ayaw na kung kunta ka. Makmak. Ayaw na pakita sa kuha. Makmak, wala naman yung gwapo. Makabalot ako ni mo magmaga ka. Say, kaayo. Ay, Pat. Ano yung mong gita? Nilaim pa. Napadag na nga niyo eh. Anak ka! Ikaw, ano ba kayo buhok ka? Doon kami na yung naglapad. Hey! Pat, maungin ako mga typer, mga daplak ko nung lang. Ubulot mang ka. Spear, maginig na akong pipe. Pat, at least, na kayo yan, napakitantaran. Anak ka, Makiboy! Laganong tagaroon na! Lakilak yung ka ba? Binuang nang gani. Pipe na ba, pipe? Palahubog kay tingog na yung Pat, maunidag, pipe. tangkong na, darong ko na ron. Grabe kayo na, pipe. Bugpok, pag siya nung lagom, magkikigulo. Oy, stainless na! Ay, stainless na akong kids! Kaya na, nabuslong kong sungay! Sige na, Pat, kinagdate niyo sa mong sayo, Pat. Sumupasturbo kayo ka, Pat, ba? Bilib ba, ginagong tinahin yung alimalag, ikag tinahin, pipe? Na ganita. Wala ko na mag-iungit, tanong ito sa po, Kita na ganit. Aha. Unsa kini? Uy, ikaw na yun, Aday. Unsa kining nakita ko, I love my teacher, yes I do. Abi ba na kung nagbalik mo ito ng mga libin ko? Ikaw, isa ka! Wala pa na lang naong-naong ni mo! Ha? Kaya ikaw! Mablandi-blandi kang buhok! Mura kang... Ayun na, tadyo! Tadyo, ha? Ayun na, sagdi na na. Ano may problema? Di mo Sa wala problema na ni mo, ha? Abi ba na ako okay, dawat ako nga maguli, magpakasanto ni mo ang imong live-in partner. Pero karon, ha? Naadi kayo lain nga babae di ay? Ana naman ang dulas kinabuhi. Agay. Agay.
agay. Ayaw ko pala ko. Ayaw ka na si Bakbakan! Ayaw ko ka na. Malok ako kung gani kinabot akong amiga nga si Charis Naguhoy. Kailangan para makag mga inalang mga yan. Ayun pag-ana. Hindi mo munang duhalis na. Tamuhan ng Charis Naguhoy. Sige! Ilisi ko ang Charis Naguhoy. Ang buka lang niyang niloko niya nalamig kayo. Ako kamar po kumuloto. Okay. Bukangi pa ni baby. Salamat kayo. Guwapo. Siyempre ni guwapo na yung kaubalan niya. Pagkakagdawa na naman kang guwapo. Aliyah! Dili! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never sing. Baga kaignaw si Maki Dolanday. Nilaylo siya sa kuha. Kaya binako magpakasal siyang kalivin. Wala na ilain na po di ay kulok kadidang. Palaylo-laylo na ilain na po di ay. Magkalagot na naman yung gwapo. Apay bungot ani Maki katag ka. Wala lang gisumpay ha. Ay, makasapot yung kayo. Pero nalipay po ko. Kung di na siya sa kuha, di na po ko niya. Siya na lang po. Salamat kayo, Dolanday. Joy, kimalanan na ni ice cream mo, Joy! Wala ko ibabuhat kung dili na siya. Yan naman ka na, Joy. Ganun tayo. Tasan pa manali mo. Salamat sa gayon. Hanto din hinalang. Inyong suwat pagtatampo. Aliyah.